Happy Vespers Meeting Tibok na Kalibutan. Ano kita karon sa pagsaysay sa nahanay ng mga pagturunan? Gikan sa atong Sabbath School Department sa General Conference. Busa, ang atong tulmanon oras sa atong leksyon. Mokin ang atong paghatagan o pagtagan. Sa pagsugod, magampo kita. Among kikalipay o Diyos ang paghisgot o pagtuon sa imong mga pulong. Nganahan ay gikan sa imong buhatan. Aron kini magagiya sa among pagalagad, makakuha og mga pagtulunan labi na sa kinabuhi sa karang Israel. Ang balang espiritu magapataliwala at karamo. Nga mutuop ang imong mga pulong o among kinabuhian. Kay kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Ginoo Jesus man luluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang atong subscribers gamay na lagi kulang mag 10,000. So ato pag yun ang dugangan. Palihog, like, share, o subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Windel Mongaya Serrano. Downloadable kini sa App Store og sa inyong Play Store. I-click ang search, i-type one word, SS Media Ministry, one word lang. Dayon, makadownload na mo sa atong apps pag-click ni mo sa atong app sa Isis Media Ministry, dadong kamu sa atong playlist. Nadia sa ubos, dugang katinawan, ura sa atong leksyon o preach the word. O ang ibabaw ni Ana, pwede ninyo ma-develop o gwale, binisaya, mga kaigsunan. So, mga ko nga kiniin yung paghatag pagtagan. Aron nga, daghang makapaminaw sa pulong sa Diyos. Nalipay ako tungod kay adunay pipila nga nagtaho kadako. Nga kanunay silang kasubay-bay. Karon, ang atong topiko playing God. Kanang gidulaan ni mo ang Dios, no? Gidulaan ni ang Dios. So atong tanahon unsa man kini nga kahulugan? Atong makita sa Isaias 25:9 nga nagingon. O ginaingon ni atong adlaw tanawa, mo kini ang among Dios nga among gipaabot siya may magluwas kana mo kay siya maong among Ginoo nga among gihulat kami magmalipayon og magsadya kay aniya ang kaluwasan usa kini kapaglantaw ni manalag na Isayas, nga naay panahon moabot sa umaabot nga kita magayon niya ng juice na among ginapabot sa dugay ng panahon. Siya nagdala sa among kaluwasan. Amin kining kininsala sa garbo mga kaigsunan, la kayo ni, eh. la la kayo mga kaigsunan. Kay ang garbo mo ni, ang nidaot kang Lucifer og sa iyang mga manulunda. Mo ang nilaglag kanila. Ang garbo nga niya usap ka lain ito, laylayan purma. Dili sa sa garbo sa yawa. Kining garbo bitaw sa kaluwasan, nga atong nabot ang kaluwasan tungod sa atong ng kayod. Kining nga garbo mo'y mangilad sa tanang garbo. Nga imong gis si garbo ang imong nabuhat imong gipasigarbo si ang imong pagkamatarong nga imong nakabot ang kaluwasan tungod kay imong yung gihagoan kana nga garbo maoy mangilad sa tanang garbo kung magunaw na kita nga atong mayong binuhatan mao ang makahatag kanatong kaluwasan ang musunod ni ana mo imong gipataas ang imong kaugalingon Apan kung nagtuo kita ng ang kalawasan gasa, o kita dili yun ang musunod niya na mo, kita mapainog Si Manalag na Isayas, nagatag Sa so, umabot nga pagkabungkag sa mga hintil ng mga nasod sama sa Assyria, Syria o guban pa. Iyan na nang gitag na. O ang labing importante nga ginarihan, nga naas ni na, Manilad na Isayas mo ang ginharian sa Babylonia ang iyang pagkalumpag, ang iyang pagkahunlak, mga kaigsunan. Sa proseso sa panahon, ang Babylonia mo'y pinaka sa pian na ginara sa tibok ng kalibutan. Puno og mga kultura. Ang iyang religious system mayong paghanay o ang politikanon nga sistema mao ang napatigbabaw sa tibok nga kalibutan mao ni ang nakabantog sa Babilonia. Dayon kining Babilonia sa dagat sa panahon mao kini ang naglupig o nagpilde sa gidarian sa Huda. Daw na ang nga Assyria. Mas mao'y makuyaw kay sahuda og Huda Israel, kay sa Babylonia. Wa nila gina-expect nga ang grabe po na ay kagilaan. Tungod kay, kining Babilonya sa pipila ka mga panahon, kanunay nag atake sa Huda o Israel. Di lang kay kausa, mga pipila. Sa Isaiah Kapitulo 13, ano ang mabugat nga pasidaan may sa Babilonya nga ang panahon ngayang lupigon ang Huda o Israel. Gitag na anak na. Nga siya mo'y mulupig. Siya mo'y magapilde sa gidarean sa Huda og Israel. O gitag ni Manalag na Isayas ang kalisdanan nga maagian sa mga katawan sa Dios Israel ug Huda. Nini nga kapitulo gitagna Nga naman, ang Babylonia baya di kayo persadong gidarian? Apan ni atong 626 sa Ismail 26 wala pamataos Kristo. Ang usak ka taga Kaldia nga si siya mo'y mi paligun sa ginerean sa Babylonia. Iyang yatagan og mayo nga pagkadumala. Mahinong dahil kini kinigitawag Neo-Babylonian Dynasty. O giyang gipilde ang Assyria. Dayon ang anak niya nga sinibukan ni Sar dasikan, second, hari sa Babylonia. O kini mga kaigsunan, mahinay misulong sa Huda o gikuha ang nasod. Gi, sila, sila mga nasod dayon gi pangkatagkatag sila sa mga kanasuran sa ginarian. Ang Daniel Kapitulo 5 nagatag na, gatagna. Ngamobot ang panahon, ngang gahom sa Babylonia mapildi. Busa na tumang kinin niya itong 539, wala pa si Kristo mataw. Si Cyrus, nga na, karon ang dakong hari sa Medo-Persia. Gipilde niya ang Babylonia mga kaigsoonan ug midako ang Medo Persia. Midako. Ang Babylonia ni Sulay. Ni Sulay pagkuha, balik siyang gahom. Apan, ang nagdumala sa Medo Persia, nga mao sa Xerxes the first, gipugnan ang paggribilde sa Babylonia. Dayon sa Xerxes the first, gibungkag ang siyudad sa Babylonia. Ang ilang Dios Dios nga moto ang ilang kamal nga Dios Dios nga si Marduk gipangpulpog ang mga estatwa ug ang mga templo niini gipangguba. Dayon mipuli si Alexander the Great. Gikuang Babylonia gikas kamot sa si mga Persian niadtong tuig 331. Walay away. Diploma silang na ilog ang Babylonia. Ang hando munta mga kaigsunan sa Persia mao, ngang siyudad sa Babilonia himo niyang kapital siyang ginarihan, apan wa kini madayon tungod kay sa negosisyon mi yukbo sila sa gahom sa ni Alexander the Great sa Grisya. Ang matahum nga siyudad, kaya niya itong panahon mo, na mo'y pinakatahong nga siyudad sa Babilonya. Nagkainanay pagkautot, hanto ng dapit, dawa na'y pulos Ang Romanon nga emperador nga Septimo Severus, sa diya nga may siya, nakaplaga niya, ngang sa Babilonya, wala tao. Kompleto ng guba o gibiyaan sa mga tao. Kinsa may magkatoo sa pagtagna ni Manalag na Isayas. Nga ang Babylonia magunob ng pagtagna niya, maumanggiyon ang pagsikat sa Babylonia. karon bisan karon nga panahon ang mga Iraqi nga mga tao na ay komunidad, nga gagmay komunidad, niining karaan nga syudad sa Babylonia, apan pipilalang kalugas, ugwa nila mapabalik nga mahimong ligon ang Babylonia. Sa Isaiah 14 verses 1 to 3, gitag na nga ang Huda daog-daogon sa Babylonia apan kini gitagna na nga gikan sa pagdaog-daog sa Babylonia adunay maghatag kadalag kakawasan. Og natuman kini. Sa tuig 539, na ang huda gikas kamot sa Babilonya. Dayon mga kaigsonan, gatagag kagawasan ang mga Hebronon. Gipapauli sa siyudad sa Jerusalem. Ogon sa Isaiah Kapitulo 13, gitawag kini balaanon nga paghukom, langit nga paghukom. Kaibisan pa man unsa ang gidangatan sa puda sa kamot sa Babilonya ang Diyos may intervenar yun. May intervenar. Ang balaan ng hukom, langit nun ng hukom, batok sa Babilonya, di padangat. O kinigitawag, adlaw sa gino. Gisilutan usab ang Babilonya. Adunay balak nga susambingay, dili literal Tanawa, sa Isaiah 3, say, gitag na na nga ang mga katawan sa Dios Israel ug Juda makabaton og kagawasan sama sa Micah 2:4 ug Habakkuk 2:6 Ani adi ang tagna nga mura sarcastic kana murabag bag BIBI nga naging ang hari sa Babylonia patay na apan ang mapatay usab nga mga hari sa uban nga iyang gipilde misugat kaniya sa lubnganan, dito sa lubnganan mga kaigsunan, patay na ang hari sauda, gisugat sa mga patay sa hari na iyang gipilde. Karon ang kariadto nga gamhanan o bantugan nga hari. Kauban sa mga patay nga hari nga gidaog-daog. Og sila kauban usab ang hari sa Babylonia og hari nga ilang gipilde karong classmate na sila sa lubnganan ilan ang kaipon ang mga ulod, mga kaigsunan. No? Ilan ang kaipon? Sumala sa Isaiah 14.11. Dilik ni literal. Nga ang patay, sa lain patay? Apan buti pasabot ni mga kaigsunan mo? Nga karon transmit na ta. Kagahapon, aran na isuga. Gipang pildi minimo. Gipang daw-daw mi. Karoon, ikaw, niya sa lubnganan, kami po niya sa lubnganan. Ang nagdaog-daog o ang gidaog-daog, sa kamatayon. Ang buti pasabot din eh, nga bisag unsa kasikat ang maungaom -um sa kalibutan, mabutang katapusan, kay ang tanan, ang katapusan sa lubnganan. Ang hari sa Babylonia, muatras tagamay, may toot sa Babylonia. Sa Isaiah 14.14, 14, nagapangitag pamaagi nga siya mahimo nga halandong uyamot. Murang gusto niya nga tupngan niya ang Diyos. Ang mga taos babilin niya gipasabot nga kining ilang hari, Diyos ni. Diyos kini. Busa Kining gihimos babilin na nga nga bisyon nga sa makagahong uyamot mao kini ang iyang pagpasigarbo nga gihagit niya ang langit nun nga gahong. Sa Isaiah 14 o Ezekiel 28, ang kagarbusos Babylonia hmm, milampas mi sa literal nga Babylonia. Kaya naunsaban ang niya, gitawag man nga ang hari dinihog nga kerubin hingpit siya sa tanang mga binuhat. So, makita na kini na gigamit ang pulong babilunya, apan ang gipasabot niini dili ang literal na babilunya. Buat to tasaunahan. Hangtod isikail ba ito so, dosi pa yung hangtod ang sala na kapalagan niya kaniya. Og siya gisalikway sa Diyos o gilaglag sa kalayo. So dili ni ang literal nga Babilonya. Kung dili ang Babilonya nga nagsimbolo nga gusto mo tupong sa landong uyamot ka ng mong Diyos. Nga gusto nagpatahod nga siya, Diyos, mao kini ang paghagit sa langit nun nga gahom. Bus sa mga kaigsunan. Adunay gipasabot ni ini. Nga dili ang literal nga Babilonya mo'y dinihog nga kerubin. Kay kini nga hulagway, Wa ni magulago ay tungod sa hari sa Babilonya Kay kini tawhanon ra na hinsya. Apan kining Babilonya nga gihulagway nga dili lamang sa literal nga na nahimo nang usa ka batagnaon nga pulong og kini gi hatagan og pagtagad sa pinadayag dusi 7 um, og 9. Katung Babilonya nga gusto mahimong sama sa landong uyamot ang di nag nagsibulo ang literal nga Babilonya ni Satanas. Kay imong makita ang Revelation 12:9. Nga karon kining maong kusgan nga linalang gilabay sa Dios gikan sa langit kauban siyang mga manlunda si Satanas mo na ang decide sa tibok nga kalibutan. Mo kini ang yang hando mga kaigsonan. Dayon sa di ang gihulog sa kalibutan miadto sa Eden ug iyang nalimbungan sa si adan ug si iba. Sumala sa Genesis kapitulo 3. Sa Ezekiel 28, versikulo 2. Tanawa, Babylonia kini, imong makita, nagingon ang Babilonya. Ako mong Jus Diyos na galingkod sa lingkuranan sa mga Diyos. Nganas ka nataliwadan sa mga dagat. Apan, ikaw usa ka mortal dili ikaw Diyos. Ezekiel 28, versikulo 2. Ang Babilonya mo ay ni ini sa tagna. Apada ang kahulugan, doon ay umaabot nga kahulugan ng mihaom, mihaom, ngadto sa yawa. Mga kaigsonan, kininagapasanto ngang itawag nilang Diyos adunay katapusan. Nanuman, si Satanas malaglag siya diya astaliwala sa dagat sa mga kalayo sa pinadayag 20 verse So, ang iyang giingon nga siya Diyos adunay katapusan niya malaglag siya sa kalayo. Nga naman, nga ang Babylonia nga literal nagrepresentar man sa Ano yan? Ang pagkadaotan sa literal na Babylonia, nga Babylonia nagahulagway sa espirituhanong kadautan ni Satanas. Kay ang pagkadaotan sa espiritu, espiritual nga Babylonia ato ka makita